Halapad nga brownout sa probinsya sa Siquijor ang usa sa gihisgutan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa iyang 2025 SONA. Nahatagan ba kini og solusyon? Sayran ta kini pinaagi sa report ni Femery Dumabo. Hindi ko palalampasin ang nangyari kamakailan sa Siquijor. Dahil sa malawakang brownout, napilitan pang magdeklara ng state of calamity sa lalawigan. Ipinag-utos ko sa DOE, NEA at ERC na pabalikin sa normal ang serbisyo ng kuryente sa Siquijor bago matapos ang taon. Kini ang tipik sa pamahayag sa presidente sa iyang SONA siniaging tuig. Iyang gimanduan ng DOE, NEA ug ERC nga ibalik sa normal ang serbisyo sa kuryente sa Siquijor sa dili pa mahuman ang 2025. Titiyakin namin na maitatag agad ang mga pasilidad para sa pangmatagalang lunas sa kanilang problema sa kuryente. Hindi na dapat ito maulit muli. Og niadtong September 5, 2025, gipangunayan mismo sa presidente ang ceremonial switch on sa bag-ong Siquijor Power Plant. Ug dinhi iyang gianunsyo nga nasulbad na ang power crisis sa probinsya nga nagsugod sa May 2025. Sa wala manginlabot ang presidente sa isyu na sinati ang 5 ngadto sa 15 ka oras nga power interruptions halos matag adlaw sa Siquijor. Ubos sa bagong Siquijor Diesel Power Plant, moabot sa 17.8 megawatts ang masupply nga kuryente sa naisgutang probinsya. Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor at tinake over na ng gobyerno at ng Proselco, ng local cooperative ang operations na ito para matiyak na kung anong pangangailangan pa ay mailalagay natin at mabibigay natin. Ug human sa dulan usa ka tuig, human sa pagpaygayon sa ceremonial switch on, kumusta na ang power supply sa Siquijor? Mato ni Siquijor Governor Jake Vincent Villa sa pakiginabi sa RTV Balitang Bisdak nga ana-ana sa 80% nga stable ang kuryente sa probinsya sa Siquijor. Gipasabot sa gobernador nga modagan pa og 2 ka tuig sa dili pa hingpit nga mahimong stable ang ilang power supply. I think 60,000 a day is gamay rin kayo na sa atong losses sa atong kuryente. Which was, di ba, atong provider na ito, differential provider. But now, with the help of national government, karon walang ta kayo kabantay kung naman ganun brownout. Dinagmay lang. Hindi mo kayo nakagabi. Hindi mo sa pwede nga, perfecto po. Gisaysay ni Ma'am Risuan Roquero, usa ka resort owner sa lungsod sa San Juan sa Siquijor, nga apektado gyud ang patigayon kun mukalit kapidok ang kuryente. Puro sa mga walay backup nga mga resort, yes, very much affected yun. Tungod ana nga palungsiga ang atong electricity. Pero sa ako kay naaman ko'y solar panel. Uban ni Renan Ansing og Clans Gabutin. Femery Dumabo. Balitang Bisdak.